Straight to the Now point. sa pikas bahin mga kaigalaan, tagaan tagpagtagad mga kaigsunan kay Pulbida, January 2. January 2, Biyernes na mga kaigalaan. Sus, murag ipaagi lang ang New Year, buto-buto sa New Year mahigala pagsugat sa bagong tuig. Pagka January 2, mihatag og go signal si US President Donald Trump sa pag-raid mahigala sa Venezuela, particularly ang ilang kapital, kanang kapital sa Venezuela nga country, mao kanang Caracas, Venezuela. Og unya, mga alas 11 sa gabi, alas 11, ang timeline, alas 11:46 anang Biyernes, local time, nihatag og green signal si Trump mahigala. Og pag alas 2 sa kadlawon, ni attack ang US military dito sa Venezuela. Mao ni ang mapas Venezuela mga kaigalaan, kanang iyang silingan kanang Guyana, kanang Colombia, Brazil, nana sila mga countries na sa South America. Kini nga mga nasod, pupare-parehan ni sa ato, sa Pilipinas, nga mga highly influenced by the Spaniards. Kay katong mo nang pinulungan anang Venezuela, Spaniards, mga higala, Espanyol, ang ilang language, Spanish, Portuguese, o French. Mo na nagsagol-sagol ang ilag yung pinaka kinini ang official language is Spanish. Kanang Colombia mao man sad na Spanish man sad na mga higala. Unya sa unahan part sa Latin America kanang Mexico, mga Espanyol lang mga lugar ha. Tungod na mga gitawag na sa mga Latin American countries. Kana sila gumikan sa culture mahigala sa Latin America, no? Unya kinini ang kanang mga lugar sa gyud noon. Grabe sang drugs diha kanang Colombia dai kanang Mexico, Jesus Ginoo ko. Ha? Grabe sa yung drugs diha. Mo na nga kining presidente sa Venezuela kung atong tanawon unsa man kalayo dong kining Amerika og Venezuela kanang United States of America to anak dito sa unahan. Nya diri sa unahan pod na ang Venezuela kung atong matan-aw mga sukitig paminaw. Ang ilang president og ang iyang asawa. Imagine na, president ka mga kaigalaan sa usa ka country, sitting president, ikaw maoy commander-in-chief sa armed forces ni anang maong country. Pero ngilngiga gikuha within 30 minutes lang, ngilngiga pagka, kuano Ako, just kita kami higala sa kanana ang ilang kuan, kay gisulti man atol sa press con, ang detalye mahigala sa pag-attack, grabe ka snappy. Maka-appreciate yun ka sa US military day. Ha? Atong i-discuss niya kining pag-attack nila, pagkuha nila ni ining Nicolas Maduro og ingon man mahigala kining sa atong bahinon lang ni para dili kita makuan kining sa kabahin mahigala sa US military ngilngig gyud ka-appreciate kita nga ngilngiga mo execute pero sa pikas kabahin kining kabahin ni Trump kining iyang desisyon sakto ba ni udili lahi nang isgutanan ha pero ang pag-execute nila ngilngig ayo. Pero kining desisyon ni Trump, nasakto ba si Trump o dili, lalisodon ba na? Ato na isgutan no totoo. Standby. Straight to the Ato point. nga balikan, mahigala na ato mga isgutanan, Robotaga. Now, daghang mga questions ani, ato lang bahinon. Ang una, kining pag-execute yun sa military sa US, nga inana ang pag-demonstrate nila. Ingon bitaw si Trump dahil ato siyang press con nga stunning display of power sa Amerika. Ngilngiga na lang ginoon. Maka-appreciate yung kaki pagkangilngiga. Lingo-lingo yung ka makakuan. Naka-appreciate man tayo pagkuha. Ngilngig kining kang style ni Trump day. Kato pagkuha niya Soleimani katong sa Iran. Snappy kay pagkakuha drone attack lang. Katong leader sa Iran mahigala. Kuha. Katong Operation Midnight Hammer. Katong pag-attack mahigala sa US sa mga nuclear laboratory sa Iran. Grabe ka snappy nga attack. Karon sad mahigalang ngilngiga. In less than 30 minutes, nakuha nila mahigalang commander-in-chief, president and commander-in-chief sa armed forces sa Venezuela. Nakuha in less than 30 minutes, ngilngiga pagka-atake. Straight to the point. Grabing coordination sa ilang military ha. Ngilngig nga coordination. Murag ka kita mo itong, kaya nga ba salida naman yung ani mo tayo. Kanang himuang mga salida sa Hollywood bitaw, na mga inspired by true stories na. Kanang Navy SEAL. Kanang Navy SEAL, salida man na. But mao na nagkuha mahigala atong Osama Bin Laden, numdomos, Pakistan. Navy SEAL man to.
Unya doon na po'y salida mahigala nga Delta Force. Kanang salida ang Delta Force kung kay inom doon kay katumay mong idol ng Chuck Norris kay. Mao man ay imong idol kay. O na dan Delta Force. Karon ang gigamit mahigala nga ni attack kang Venezuelan President Nicolas Maduro kining Delta Force. Basta grabiha pag-execute mga sukid dig paminaw maka-appreciate kagyud ang pag-execute sa US military inana ka powerful sila. Ato lang gibahin kay appreciate man kita mga kagilaan sa US military perting ngilngiga sa ilang pag-execute. But sa pikas bahin kining kan Trump og nasakto ba ning iyaw dili medyo lalisonon pa ni mga sukid tig paminaw. Depende kung asa kanilaban kay ngano do naman po'y legal basis mahigala ang nasuko ni Trump naman sila legal basis. Katong dapig ni Trump napon sila legal basis. Ato ni tagag pagtagad mahigala bat sa di pa tamo adto kay lain-lain magpasangil. Moingon man mahigala kanang si Trump ug may pangutan-on justifiable ang gibuhat kay law enforcement ning amo kay nakasa kinis Maduro nagpayuhot ni drugs dito sa Amerika. Pero ang Venezuela pod may pasultion mingon kanang Amerika kana si Trump interesado na sa among oil reserve. Kay kini magong Venezuela mahigala lupik ang Saudi Arabia nig oil reserve day. Number 1 og imong tanawon sa tibuok kalibutan. Number 1 ang Venezuela sa oil reserve. Nagkapobre-pobre lang ng maunasod despite nga na asla mahigala oil reserve tungod sa wa magkadimao, mismanage nga economy, mismanage ang politika. Mula na Pilipinas ba nga naaman tayo mga resources Pilipinas, dato ang Pilipinas. Uy, ang atong natural resources ngilngig ma-mismanage lang mahigala sa atong mga leaders. Kita mo, ugwa ni mo gawas yung flood control project, da kay mahula ka binilyon man ikadaghan man ikurta. Mo ni hitabo dito mahigala sa Venezuela. Dato kining Venezuela. Imagine kang oil reserve niya lupig Saudi. Ug tan-aw nimo ang ranking mga sukid dig paminaw ngilngig kani. 18% sa world oil reserve. Naa mga higala sa kwan. Kining 18% sa global oil reserves gikan kana sa Venezuela. Wala man kadimao ang pagdaan nila day. Unya kinis Maduro gipasangin lang sa nga medyo diktador dito sa ilang nasod. Pero ato na isgutan niya kay lain-lain magpasangil og si Trump may pasultion agi dakop na mo kay drugs ng iyang kaso. Unya kay doon na naman sa problema daan kay kanang Caribbean Sea mga higala. Katulad ko tan-awon ang mapa gikan sa US Dominions ang US og kinini ang Venezuela. Tama United States of America og ang Venezuela mo ni kining gibutangan og puwa mga sukid tig paminaw nga color, no? Mo travel na og mga 6 hours, 6 to 7 hours ana ang travel time via plane gikan sa United States of America padong sa Venezuela. Og kinini ang malusot-lusot na diha mo bitang naa diha ang kinini ang USS Gerald Ford. Gibutang diha kaning aircraft carrier. Ngilngig kining mga aircraft carrier ning Amerika giplastada man laday sa sa Persian Gulf, Maygalas Caribbean Sea. Nana sila gibutang na kanang USS Gerald Ford, presidente na sa Amerika sa una nga gihimo nila mahigala karong ngan sa ilang barko day nga igugubat. Naa diha giparking anang Caribbean Sea. Unya mao na mahigalay nag checkpoint din sa mga drugs nga ipalusot gikan sa Venezuela padong sa Amerika. Unya gipasingil lang ni Trump nga kining mga si Venezuelan President Maduro mao ni ang nagpalusot og drugs sa Amerika mo nang dakpuno ni. Doon na ni kaso sa US mga sukid dig paminaw mo na ang kining among gihimo law enforcement ni kay daghay nga daot sa Amerika gumikan ining kalaki ni kini ang Venezuelan President Nicolas Maduro apil ni niyang asawa nga si Celia Flores. Pero mo lagi na mo na pasangil ni Trump. Pero taga Venezuela sa ningon si Trump gusto niyang ilugon among nasod, gusto niyang kontrolahon among nasod, gusto niyang semo padagan sa among nasod. Kay interesado siya sa among oil reserve. Kay number 1 sa kalibutan mahigala kining Venezuela sa oil reserve. Straight to the point. Manang bawas ron og mga katarungan. But before tamo adto ang mga katarungan alita sa execution sa, no? Pertingil ngiga ka appreciate gyud ka kay sa the way bitaw nga pag-execute sa US military. Ang time bitaw kanang bitaw tan-aw kag salida ba sa Hollywood na may mga salida na nga kanang inspired by true story. Katong Captain Phillips kita kaday. Captain Phillips, ni kapitan sa barko mga sugid dig paminaw nga gidagit sa mga pirata ba dias dagat. Pero pagkuha sa US military anang Captain Phillips, grabe ang coordination
Pero kanto Hollywood dutong salidaha ha. Pero tinuod na ang storya. Tinuod na true story na ang pagkuha. Pakita sa Hollywood mahigala pag movie na giunsa ang pagkuha. Pati ka snappy gyud kayo ang coordination ba. Kanisag ngilngig kay coordination sa US military mga sukitig paminaw. Kalingo-lingo kay gyud. Kana bang mula bitaw na ground commander day nga ngilngig kay pag-execute niya si Trump dito para sa White House. Nagtan-aw ra mahigala sa murag TV ba? Ina na pag-attack dito. Kita mo na nakangilngig dito sa ka-high-tech day kay tungod sa mga drone. Nana murag CCTV lang ba? Si Trump to dito nagtan-aw mga sukitig paminaw isip commander-in-chief sa United States of America. Nara ka sa karom din ha, tan-aw lang ka unsay attack dito, no? Kay ikaw may commander-in-chief, pwede makakaman nga abort. I-abort ang mission or dili. So ang mission, kuhaon mahigala ang presidente nga si Nicolas Maduro, dili patyon, kuhaon lang. To capture Nicolas Maduro. So ang pag-execute mahigala ang special unit sa ilang military, ang Delta Force, mo'y lead agency uban sa Air Force, og niapod mga higalay pag-attack coordinated kayo, apil pod ang Navy nga naka-standby pod mahigala sa Caribbean area. Straight to the point. Pasting yung ngigaw eh. Ang pagkuha, kung makakita mo, gihimuan magsalida tong pagkuha ni Osama Bin Laden, ang nagkuha ato Navy SEAL sa today. Perti ka snappy sa ng execution. Navy SEAL to. Ang nagkuha. Kanin Delta Force ni. So ang Delta Force nga maoy gib tahasan pagkuha nito Miguel perting ngilngiga sa coordination mga sugid dig paminaw. Ang command bam kay kon kabag kinsa kay ground commander ay di man pud la isulti kay ground commander ngilngiga appreciate ko. Nag-appreciate ko sa ilang ground commander. Kay ang coordination magikan sa Navy indekin. Navy, Air Force, Delta Force nga maoy ilang mga special unit nga maoy mokuha gyud didto mahigala ni Maduro. Ang nahitabo mga sukid di paminaw, ni anang Birnes, kamana, arrive 30 minutes, kuha na day. Grabihan pagka-execute, eh. Ni anang Birnes, February 2, alas 11 sa gabi na mihatag o green light signal si Donald Trump mga higala sa ilang misyon. Kini siya nga misyon, dugay-dugay na ni nga gitunan. Actually, naama na mga CIA diha. Ang ila ba, indekin ba, dili ba ito nga, giran, dugay-dugay, usap pa nakuha. Ang ila, dugay yung study, kay 4 months mga study, ani. 4 months study, pag-execute, waray 30 minutes, perting grabiha. Ngilngig agad mga sukitig paminaw. Ang coordination, na yung kaka-appreciate sa coordination, ngilngig agad. Pag-attack mahigala sa Air Force, naka-standby ang Navy, attack ang Delta Force, kuha nila dayon, paghuman, gidada yun mahigala, within, in less than 30 minutes, dito na mahigala sa aircraft carrier, ang presidente sa Venezuela. Pagkahuman, after 30 minutes ay, 4:20 god. Kana alas 2 gikuha, no? Alas 2 ang attack. Mga 4:30. 2 hours and a half, nakagawas na sa Venezuela airspace ang ilang presidente. O sa Baguio pa, nigawas na sa Philippine Area of Responsibility. O Baguio pa ni, nigawas na sa PAR, nigawas na sa Venezuela Area of Responsibility. Perting pagkangilngiga. In less than 30 minutes ago ko kaingon nga ngilngigang US o may mulihok na ang ilang armed forces wagi question, no? Perting ngilngiga gyud. Kay katubitang ato magkumpara na to sa Marawi katong mauti day. Jesus Ginoo ko ni abot man tong mga 5 kabuwan gyud mga sukitig paminaw. Ang problema dako pato nig-attack sa Air Force murag kinsa may ground commander atong kuana medyo dili kayo tungod po siguro sa mga equipment. Kay nagtira sa Air Force, ang naigo, ang atong mga kauban na po sundaw sa ubos. Ato lang ng agi kataw-kataw ha, pero sakit ba yung paminahon dahil nga na mga friendly fires ba? Naigo sa friendly fires. Ang sama ng friendly. Nganlag friendly fires kay ang nag-igo. Ang gobyerno ra nga bala dito mahigala sa taas. Ang naigo, gobyerno rasad nga mga trupa, Jesus, Ginoo ko. Pato kaingon kapag kalawsi na balang. Pero ngilngiga sa US military. Imagine ka, og atong tanawan sa bayan to ha, ang chronology of event. Mga giistadihan na sa CIA nila, grabe day ang ilang pag-study day. Nakita na nila daan asa dapit tanan magong mga equipment sa nila, drone. Managabantay kan Trump atong pagkakuan nga dunay before pagdagan niya presidente nga about ato bitawon kuan day nga
Kada na ang Iran ba to nga leader nga ingon ako kay bawal ba kag asa ka. Karon dayon kay ako kang sindan sa imong balayhan niya naka din napita eh. Kuyaw ni Amerika gimo kontraho ni mga sugid di ba may bawaan kag kwan. Kay ang ilagong monitor ni kanang Maduro, Nicolas Maduro, astang inigkaon ni Maduro kay bawas asa dapit. Kuyawang wala eh. Ilngiga din no. Monitor niya mo lakaw Maduro gikan sa Pikas area padong sa Pikas ibawaan nila. Grabe nga lang monitoring murag naka GPS kuan day. Murag gipapiltan og kuan ba? GPS nga track nila kahay dapit. Muna pag-execute naghimo pagud sila mga kaigalan unsay kada bitawng ilang sa Amerika White House man ang pinianan sa presidente sa ato Malacañang man sa ila dito mahigala kanang presidential compound nila. Naghimo sila building inakin nga palihag yung porma aron nga ilang i-simulate ang ilang operation. So gipraktisan gid nila, gi-training yun. Nga inignaog mahigala inigdrop sa atong Delta Force, gipasakay sa Chinook helicopter, i-drop dito sa atop. Pag-drop sa atop, pag-attack mahigala, ilag yung gi-simulate. So naghimo sa building, nga palihap po sa building, nga gipuy-an ni Maduro. Inana ka, grabe ang ilang gihimo sad. Ngilngig kayo, Chinook helicopter o kining Black Hawk helicopter. Kining nga mga klase sa helicopters, mga sukitig paminaw, maka-attack ni o gabiing dako, zero visibility, pwede ni. Grabe man ang night vision inaning klase. Unya kining Delta Force, train sila o gabi ang mga pilot sa daan ni mahigala, train sila gabiing dako. Kaya nahitabo ani coordinated man. Pag alas 2 gyud ha, 11:46 sa Biyernes. Pag ingon ni Trump, go. Hatag si Trump og green light signal. Alas 2:01 gyud, attack. Pag-attack mahigala gipaw nga suga, murag off lang ang suga sa Venezuela. Gipaw nga suga, gi-signal jam mahigala. Nangapawong tanan computer si Dre. Ratol ang ilang forces, wa naman usaman ang inyong mga defense system, guba tanan. Nag-brown out ang ilang radar di na mo detect kay na gi-signal jam. Naaman sila mahigalay ilang aircraft dito nga kuyawa sa Amerika day no. Labang ilang aircraft na signal ko mo. Kamantay mo say namay na ato sa dosahay. Kana mo ari bitang presidente la sinulog panalitan tingala kadto signal di man ta ka-send. Nga naman for security reason na ang presidente karon na mapitalan kabantay mo anhang presidente sa may Abiliana. Kamong naa sa Abiliana maglisod mog send signal. Inana ang ilang gibuhat. Ha? As early as August ang CIA indayken quietly ni padana nito og mga small unit lang sa Venezuela nga ang goal nila extraordinary insight lang sa mga movements ni Maduro. Matod pa sa usa ka tawo nga nahibaw ining maong insidente gitun-an nagmaayo. So, limang kapag 2 o'clock ang coordination ba day? Mura siguro na mura bitaw na ay kabantay kay dayken kana bitawng snappy bitaw kayo nga okay lights, camera, action, okay pak mo dito dayon. Pag ingon okay pawong ang suga, mura lagi pislit mahigala pawong ang suga dito sa Venezuela. Pag human signal jam pag attack, grabing pagkakuha na. Ang 150 fighter jets dadaghana sa dayo 150 fighter jets mo ini attack dito sa mga ilang mga Air Force bases dito. Pag attack sa Air Force bases, ratol tanan nilang mga armed forces nga inay mo retaliate hantod wa nila mabantay nga sige attack ang Air Force of 150 fighter jets, ang Chinook helicopters ug ang Black Hawk didto na nitugpas atop mga higala ni Maduro. Awa na, kuha coordinated kayo mga sugtig paminaw, paspas kayo ang coordination, awa la in less than 30 minutes kuha ang presidente Miguel Venezuela perting ngilngiga. Straight to the point. Atong tan-awon ang dugang detalye karon taon mga sugtig paminaw pero anong tayong oras atong ipadayon unya mahigala grabihas detalye kay ingon ligag pagkangilngigang military mahigala nga kun may capability sa US no, lingo-lingo kayod. Pero mo lagi na kanang klase sa gahom gamiton po ni tinarong. Pati kagamhanan gyud sa tibuok kalibutan mga sukitig paminaw. Pero kining kang Trump nga gihimo lalisonon pa ni mga sukitig paminaw. Dunay pros and cons ani. Akong i-discuss ang mga balaod para sa mudapig ni Trump o katong sa di mudapig ni Trump.